kasabot nga dito sa maot nga lalaki siya nahimuot. Adunay chismis ang akong nadunggan, kadto kunong maot nga lalaki di ay kwartahan. Ang rason kuno ni Inday nga ako gibayloan, kaya ko kuno usa ka pobre ug may pagkatapulan. Ani ako nagmasulokon og naghilak, kay kasing-kasing ko gibiyaan og nabuak. Sugod karon mo kayon na ako og magpugi, aron di nabiyaan sa hinigugmang babaye. Nasayop gyud ako sa akong pagtuo, nga igo na sa babaye ang akong kagwapo. Panbili pa hinuon, ulahi ang tanan, sugod ug mausa na ako kagwapo nga kugihan. Ani ako nagmasulokon og naghilak, kay kasing-kasing ko